Guys, may gabi ninyo no? Magluto na punta og chicken cordon bleu ni Tatay Apaw. So, mao na ito itong sagol guys no? Kaya nakita ninyo sa lamisa. Ako na nang gi-prepare ang chicken breast. Chicken breast na sila niya. Akong gi-slice into nigpis. Pwede po ninyo siya dukdukon para ma-form siya ingon ani no? So, natay chicken breast. Then natay ham. Naatay cheese, naatay flour, egg, nga ako na nang gi-whisk, niya breadcrumbs, niya mo gamit po ta diri og toothpick para panglock na to sa kuano sa ato ang kanang manok. O syempre salt and pepper guys. So guys, first step atong ibutangan og pepper ang atong manok no. Inahan mo gudtang na pepper. Yeah, so gamay lang kay ang cheese ra ba nato parat-parat na ang cheese tong gigamit. Asin. Na lang gamay lang gud. First pakit-on lang ta mo ha sa saon pagkuan itong i-add ang ham diha. Kabuok. Na dayon nagbutang tag cheese. Na pwede nyo duhaon. Mas kung ganahan mog cheese, dighanan ninyo. Ganako kami dire ganahan man mig cheese, labi na si Hailey. Paborito kay nang Hailey kot. Next, kay ato siyang i-lokot. Ato siyang ilokot guys ha. Na. Na guys, nya sa atong toothpick. Itong anda, make sure ninyo ang toothpick ha nga ipakita ninyo kay basig makaon na nag-appeal toothpick na patay. Itilag toothpick guys. Oh, na. Tripod. Na. Toothpick. Kung wa may toothpick sa inyo guys, palit lang mo ha. Barato ra ni, tag 12 ra ni palit ang toothpick diri sa mua eh. Kung wala may toothpick. So guys, mao na ni. No, dire sa gawas pwede po nato i-season nato o abtangan to pepper. Na huwap-huwap. Dayon. Asin. Na So mao na ni siya porma sa ato ang kuano. Hindi pitik. Kusi gamay pakita sila. Mo na nay porma sa atong chicken cordon nga na-wrap na to sa. So next step ani ato sang ibutang dire sa atong flour. So ang flour ato sang sagulan gamay og pepper pud sa. So atong i-dip dire. Atong i-coat siya no. Coat na to og kanang harina, flour. Na. Nya, tak-tak ninyo ang excess. Tak-tak lang ninyo ang excess, guys. Nya, ari na punta sa atong egg. Ito siyang ibutang. Di po na to sa egg. Make sure nga mabasa siya, no?
So after sa egg, dire na po breadcrumbs guys. Breadcrumbs. Mao na ni ang atong final nga na-coat na to sa breadcrumbs ug harina no. Next step ani, ato na siyang pirituhon guys. Taning tiwason ang nahabilin dire guys. Nya mobalik ta para magpirito ta ha. So guys, kana magsugod na tag pirito no, darado atong kanay chicken cordon bleu hinay mo. Now. Usapod. Hinay mo dire ha kay init. Ana lang guys. So ako lang sa ning pirituhon siya until mag golden brown ang color niya. Balbalihon lang nato. Ito lang i-check para di siya masunog, no? So guys, after mga 6 minutes man siguro or 5, ato siyang balihon kay basin og masunog. Awa. Balihon na to guys. Ito kung usa. So guys, golden brown na po, no? So, ato na po rin siya piritohon for another 4 to 5 minutes lang siguro. So guys, ito na po siyang i-check, no? Ito siyang balihon. Takilid, pwede niya itakilid guys. Para ang kuhan nga side, maluto po siya. Medium heat lang mo ha. Ang kayo medium heat lang nato para dili siya masunog og ang hinanay ang iyang pagluto. Luto mig chicken cordon bleu kay birthday ni Kuya. Chicken cordon lang malakas. Chicken cordon. Asa lang chicken cordon no katuning nagkani day nga recipe no nag-viral ni diri sa Cebu sa katong na food package nga na-issue pero karon sa nagpalabaw gid ang fish. So mas may good fish tatanan guys no. Fish dili magsigig away-away kay di na maayo. So after ani guys, ako sad ning kuan balihon ang pika side. Then kuan na dayon. Yan na. Eating time na dayon. Pero atong eating time ani sa reception na sa birthday ni Kuya ha kay mga tumig summer sa Compostela sa sa boardwalk no. Boardwalk di ay sa Compostela. Shout out there sa ilahang mga kuan kanang Facebook kanang admin kay paspas kay sila mo kuan guys mo response. So ako lang ibutang ang link nila sa Facebook sa ubosa sa description. So guys, okay na na itong chicken gordon no. Lotsa na na guys, pwede na to haunon. Aray. Hinay mo ha, kay init ka ning mantika. Na guys, mao na atong chicken cordon bleu. So, sa eating time na to, at to lang tas boardwalk magkaon ta dito. Pasin makamukbang may dito guys ha. Kamera ko yung akong pamilya no. Kadong na may sa Kadong na may sa Mularga. Kadong na may maligo. We're jumping over the swimming pool. Ginagawa mo?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Kuya. Thank you, classmates. Thank you, classmates. Give blow. Oh, give a blow. Cordon blow. Uy, na So, guys, cake ba? Kini ang birthday. Ngaon ta ninyo no, eating time na to wala ta sa atong balay. Ni cake ni. Nami sa boardwalk dry. Nami sa boardwalk dry ang cordon bleu ni Tatayo pa oh. Na magmani. Ngaon ta ninyo guys. Ako mi sinugba diri dagit ng sudan. Mani cake debe. Mani cake debe. Na may cake diri guys kay birthday mang kuya ron. Mami cake. Biraha, bosin dito. Wata kay Val. So, night dre. Tep tanawon ta mo sa among sudan ha. Hi. Kataga ano 3 centavos. Oh, nami sinugba. Centavos ha. Nami pasta dito ay. Fruits, Biraha lagi. drinks, cake ni kuya na. Og si Kuya. Si kuya, birthday boy. Picture mo dyan. Kasi Inday Pitik, nagkaon Facebook na. na ko sining Martilian Adlang. Ilikot, malikot. Oh. Linlin. Si Adi. Ador. Joton. Ngot. Nagurni ka rin. Pero ay, aso tong Cordon bleu, dara atong giloto guys. Ah. Philip. Nga siya ang. Bola mo dapat pa. Ami ka guys. Dara guys oh. Ang ito slob ang cordon bleu. Oy, kokos oy, dara. Hoy, ayaw kitambok nito. Mugba. Ano sa mugba? Ang sauce oh. Patis o Bombay. Look, this Guys, ya ko. Namis Compostela guys. Happy birthday. Tunga na na. Happy birthday ba? Basta nga yung tag-quiz expect ko siya te. Pila. Okay. Hey guys, daghang salamat sa putan-ano. Uy! Kung nalingaw mo na yung video, please like and subscribe sa my YouTube channel. Click na bell notification bell below na lang po dito guys. Iwas sa may kaon dito. Happy birthday, Kuya Deben. Amen. Tara, kanta. Bulat ang juba. Birthday ko. So guys, magkuhan may dere ron. Init og tubig gamit sa computer. Dere lang sa suod kay kuan. Gamay ra man ni ininit ra. Luto pon may dere kuan oh. Daan ako akong camping ag cooksit. Tawag pa sila guys. Kuya. Iya. Ano birthday mo na? Wow. Baliw. So guys, init sa tubig. Sa ka-burner guys oh. Biaris. Gamay-gamay lang ni guys pero gamay gud eh. Awa oh. Maro na siya kung burner. Sa gaan kay ni. Ito hilig magkuan da lightweight kana inyong kuaon. So kuan na siya guys. Need siya bitin nga yung nani. Dili tong kuan. Traditional na to nga dako. Kung gipang gamit kay dugay na niwa na gamit. 2 years na ko na wa ka kuan. Wa ka saka. Oh, hindi sa. Naara guys oh. May kayo cute ka siya. Murag ako. Ah. May gamay na guys. Pero gamay gini siya. Balhin nila ko atong ininit kay mag loto mi dere og
Guys, nibuka lang mo ko Andre ininit. Kape na ni. Wheel. Gamay-gamay lang siya guys, pero dali ra kayo makabukal. Prepare sa pagkape diri guys. Pwede mag-astis na lang siya lang. We got fire, baby. So, good daog. Toto tag scrambled egg for breakfast, guys. Tangkag mantika. Sarsahan ninyo kay pertining ni pizza. Kani nga klase nga cookset. So, pinayin lang nato ang kayo. Ito ikaw na ato ang egg. Gunitan lang natin baka matangtang. Na guys, pilit. Pero kaya lang niyo guys, no? Para di mo pilit ang ilahom. Dipitik tirahe dire pakita sila. Sa gamay kay ni. Ipit effective kay ni. Okay. So guys, now luto po ko og corned beef with egg. Okay, may extra rin ako sila diretso dire. Yeah. Continue lang ninyong ukay kay para dili ma dukot ang ilam. Kay nipis kay nitong cooksit. Made in China ni. Talira na siya, naluto na mong itlog atong giluto luto ganina ay. Tara, tanawan diabetic. Ha? Few minutes later, luto na ang corned beef with egg, luto na. So guys, nga ang tao na may itlog, na may corned beef for breakfast, simple ra. Mauro man po niya mong kanon sa balay. Spaghetti ay kanina. Na may spaghetti, sobra po ng mga pagkaon gabi. Anong ginagawa mo? Tara, itlog. Ako? Itlog guys, kadaghan na akong rice, good love. Ha? Kadaghan akong rice. Madaghan di ay? Ate. Ini gamay siguro. Apil try lang ni nakakulot guys. Troy. Para ninyo. Oh, corned beef guys. Ano yung motilin? Lepitik mga ikag corned beef. Yes. Asam yan. Tinidor man po niya akong corned beef good mo nung bugay ka. Teka na ni? Hili pa ni mata. Ikaw lepitik, corned beef ka. Itlog. Igay. Kana na. Ito na. Pero okay, huwag na siya hilig o kuhan guys. Sudan. Abang tidak init. Itlog. Log. Kana. Na. Guys, mga kauntan ninyo. Ay. Lamit ka na nga kaon guys. Labi na gutom. Tara. First bite. Ang wala kwan. Toyo. Ito yung ikinag-unaw kung hanyo di ka Ama. Mayra. Kau na diha. Lamit siya kanon kung init pa. Kung namo sa bukid, pwede nagyapon ni siya. Anong tanang food na init pa? Lamit. Nani kayo. Igay. Lamit kayo corned beef gaw. Aw, gaw. Anong ginagawa mo? Mga gaw. Guys, mga gaw. Kumusta na kayo? Daragaw. Mga gaw na natawag na ko ninyo gaw. Gaw ka gaw. Madaghang meaning. Glasgow na lang. Pagay ito? Ano eh? Aw. Imip. Iya. Ano yung corned beef dito? Ano yung corned beef? May kayong corned beef gaw. Guys na. Apay. Iya, wani focus dito ni focus na ang ilipitik. Tang. Corned beef. Ano na ang ilipitik para mag-focus ang camera. Bi, maligo na gud mi be. Ang box.
Guys. Bye-bye. Sa magkaon ya, manguli na mi. Anong taon-taon mag-swimming sa mga bata, balik. Taon-taon, mga alas 11, out namin dito. Balik namin sa isla. Where we belong. Okay, bye. God bless. Like and subscribe, ay kalimot. Dilo, lagi tayo. Ako po, Jai. Becky, regaki. Una yung ulo, una ng kaya. Si Ate Shane ako ang kaway-away sana bagay. Tumba-tumba. Kuya, mag-imo, dako. Sige, ako na lang yun ako. Ako na yun. Ulit drag, dalang mo na yun. Hindi kasi ko anak. Ulit, simulit ko na gaga. Galing ka mga. Ready? One, two, three, Bonggan. Ayaw na mo. Wapin na lang din eh. Wapin na din eh. Stop. Barang kita na ito. Ready? One, two, mga naong nila guys.